Karon ba ko kabantay mga lods nga naman ko video nga dugay na apan wala na ako na upload. Maong naka-desisyon ko nga kinahanglan ng puday naton i-post then i-delete. Kato ning magpista talisay mga lods kato na nakay mi baka ng unay pero namliti rami ani mga lods kay dili man imong pambot nya kumingon gay taga unay mga lods kana bitaw gikan mi sa mong isla nya diretso nami padung sa talisay kay naa magiuban mga lods nga mag-tracking nya adto sila manukad sa talibon dayon padulong sa hitapi. Kung gikan ka sa mong isla mga lods nya mo padung ka sa talisay mohapit pagid kag lapu-lapu nya dinhi dapita mga lods hapit mi og boyong Maribago kay naa man puy nagpahapit nga pasahero. Pila ray paghapit mga lods ni diretso dahil sa talisay nya niagi pa mi sa Cordoba. Nya siguro dayon nigpurong ni atong dagway mga lods kay ingnon ra ba dayon ta nga basta gikan Cebu muputi ra ba nya pila ray pag transition mga lods aw nakita dayon ang talisay nya pag abot mga lods aw matik na magbaon sa kay sangod ani tungod kay dili ang pud kita gusto mga lods nga sansan pud kayo ta sa Tagay maong nakadesisyon mi nga magsakay-sakay sa mi og e-bike sa akong igagaw iyawat na lang pud ba nga kita makalikay gamay samtang nagsakay-sakay mi ani mga lods nakakita mi nga naa pud di ay mamasahero nga babae. Nya pila ra istorya mga lods balik dayon ta diri sa uwing agaw nga gatagay pero kato galikay-likay lang tagamay kay pila ra pud lagi ni host ni itong tiyan mga lods pirtirang gamaya pud nya abtal ra pud pila kayarok mga lods aw sakay na pud ta para makalikay gamay kay kani pud lagi si Tio Anter mga lods gusto pud lagi nimo duaw sa iyang apo maong gakuyog mi anin duha nya sa unahan mga lods ni hapit lang pud mi og manok nga inasal didto sa Chokstugo nya kining area nila lods mura pud danig naata na sa nusulgan. Grabe pong bawra. Sa tinuod bitaw lods kining kalsada nila diri wala pa ni nahuman. Maong gatiya-tuya pud ning e-bike nga among gisakyan. Nya wala lang pud ta ka video mga lods pag adto na gyud namo sa balay. Mao nga pag uli namo niditso na lang pud mi sa isdaan. Kay kini lagi pong taga-isla mga lods dili ta mahimo nga dili ta makahigop og sabaw. Nya nakaana lang pud lagi ta sa presyo mga lods. Wow, kamahal. Nya pila ray transition mga lods o balik dayon ta sa balay. Kay adto ta magtiwas og tagay-tagay ginagmay ba. Joy, dala Joy ah. Palitaw ni Joy. Dara taga Panglaw ni Dayong Cebu. Pagkaugma mga lods kay kahugan na lagi mao nakadesisyon mi ni Tio nga manimba mi sa Santos nga misa kay mao man gyud nay makapakumpleto sa atong pagpamista mga lods misa una dayon la misa ug importante gyud ni kaayo ang pagsimba nato mga lods kay mao ni muhatag nato og giya. Ikaduha magpasalamat pud ta sa mga grasya nga gihatag nato sa Dios inubanan sa pangaliya ni Santa Teresa de Avila kay mao man pud lagi ni ang patron diri sa Talisay City Cebu mga lods Santa Teresa. Pag humana mong simba mga lods aw nagrelax sa mi Tio nangatog sa maon ang mga lods pagagabi ini ana adto migapundok sa balay sa ilang Tionol kay kada pista pud ni maghikay si Tio mga lods yan ni ana siya pag nahingudto nga nindot kuno kayo yang paklay nya mao din ang sitwasyon diya mga lods palihog lang og tan-aw sa video mga lods hala kumbati lods sumba mo dyan yung kaon tanaw yun Ngayon na, hindi pag trabaho na. Ngayon na down. si Baik ko na nga. Kung ibutik nyo si Mas ganda.